Don't choose people who choose to live. You can never force someone to stay if living is already their choice. Ayaw pugsa ang kasing-kasing nga moduol sa tao nga andam ra mobiya bisan unsang orasa. Kung dali na silang mupwili nga biyaan ka, dili nila deserve ang imong tinuod nga gugma, panahon og effort. Ang tinuod nga para nimo dili mangita og rason para mulakaw. Sila ang mangita og paagi para magpabilin bisan lisod. Ang pagbiya nila dili imong kasaypanan, kundili ilang kapildihan nga mawala sila sa usa ka tawo nga tinuod nga magpabilin ni. Remember, don't take advice from false ignorance and spread fast. Dili tanang pulong o tambag angay dawaton og patuohan. Ayaw pagsalig sa opinyon sa mga tawo nga walay saktong kahibalo. Kay ang kabuang og sayop nga impormasyon mas paspas mukaylap kaysa kamatuoran. So brothers and sisters, ang mga tawo nga wala kasabot o tapulan magtuon dali ra mukaylap og bakak og daotang giya nga makadaot sa imong kinabuhi. Kung maminaw ka sa mga buang-buang, maapil ka usab sa ilang pagkawala kabalo. Hinumdumi ang kamatuoran mahimong hinay mukaylap pero sigurado kini nga tinuod, samtang ang ignorance dali ra madala sa hangin pero walay pulos og makadaot lang. Routine kada buntag, mag-blender og carrots, pipino, kamatis aron ma-detox ang mga sakit-sakit. Shout out ni Bumbum, dali na ay pag minuok adin imo isda. Mag-uran kwarta, di ka kapurot kay turog ka pa man hangtod adi. Kadi atong isda hasa-hasa og turingan adi.